Salmo Kapitulo 80. Pag-ampo alang sa pagpasiuli sa nasod. Pamatiya intawon kami o magbalantay sa Israel. Patalayhugi kami, ikaw nga nangulo sa panon ni Jose. Ikaw nga naglingkod diha sa imong trono, ibabaw sa mga kerubin. Pakita ngadto sa mga banay ni Efraim, ni Benjamin, ug ni Manases. Ipakita kanamo ang imong kusog, ngari ug luwasa kami. Ipahiuli kami, O Dios, ipakita kanamo ang imong kaluoy ug maluwas kami. O Ginoo, Dios nga labing gamhanan, hangtod kanus-a matapos ang nagalintabo nimong kasuko sa among mga pag-ampo. Luha ang imong gihatag kanamo ingon nga among pagkaon ug ingon nga among ilimnon. Gitugutan mo nga maggubat ang kasigpit nga kanasuran aron mag-ilog sa among yuta ug ang among mga kaaway sa pagbiay-biay kanamo. Ipahiuli kami, O Dios, nga labing gamhanan, ipakita kanamo ang imong kaluoy ug maluwas kami. Nagdala kag paras gikan sa Ehipto, giabog mo ang ubang kanasuran ug gitanom mo kini sa ilang yuta. Giandam mo kinigdapit, nakagamot kini pag-ayo ug milukop sa tibuok yuta. Ang mga kabungturan gilandungan niini, ang mga dagkong hayong sindro gilandungan sa iyang mga sanga. Miabot ang iyang mga sanga sa dagat sa Mediteraneo ug hangtod sa subha sa Euphrates. Nganong giguba mo man ang mga koral nga nagligbot niini, ang iyang mga bunga makawat na karon ni bisan kinsa nga moagi. Yatak-yatakan kini sa mga baboy nga ihalas ug kanon sa tanang ihalas nga mananap. Lingi kami o labing gamhanang Dios, lantawa og sud-unga kami gikan sa langit, hatagi pagtagad kini imong paras, ngari ug luwasa kining paras nga imong gitanom, kining linghod nga paras nga imong gipatubo ug nalig-on. Gisunog kini sa among mga kaaway ug ilang gihabas, tanawa sila uban ang kasuko ug laglaga sila. Panalipdi ug gampingi ang katawhan nga imong gipili, ang nasod nga imong gipadako ug gihimong lig-on kaayo. Unya dili nagayod kami mobiya kanimo pag-usab. Ipahiuli ang maayong kahimtang sa among kinabuhi ug daygon ka namo. Ipahiuli kami, O Ginoo, Dios nga labing gamhanan, ipakita kanamo ang imong kaluoy ug maluwas kami.